Crime rate sa unang quarter karong tuig 2024 sa Northern Mindanao mikunhod kung itandi sa susamang panahon niadtong 2023 sigon sa kapulisan. Busa mas paningkamutan matod pa nila nga mamintinar ang peace and order sa tibuok rehiyon. Ani ang report. Gibutyag sa Police Regional Office 10 nga miubos sa 19.58% ang crime rate sa Northern Mindanao sa unang quarter karong 2024 nga ubos kung itandi sa susamang panahon niadtong 2023. Sa datos sa Pro10, gikan 572 8 focus crimes nga natala niadtong 2023, anaa lang sa 460 karong 2024. Ang 8 focus crimes ang nag-unang krimen nga ginatutukan sa kapulisan. Kini ang mga kaso sa theft, rape, murder, physical injuries, robbery, carnapping of motorcycles, homicide o carnapping of vehicles. Atong mga coordination with other law enforcement agencies ug labaw sa tanan ang kinig yung cooperation o coordination sa ato ang katawhan ngadto sa ato ang kapulisan, which is ato nakita na pinaka vital importance gyud. Pasalig sab sa buhatan nga mas paningkamutan pa nila nga mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa rehiyon. Padayon ang ilang mga intelligence gathering nga ginahimo aron mapugngan ang mga daotang laraw sa Northern Mindanao. Always ato alang i-maintain kung unsa ang ato ang gina-implement, and padayon gyud ang ato more on focus kita sa proactive nga approach gyud sa when it comes to our approaches sa mga krimen. Apan bisan pa man nga mikunod ang crime rate sa Northern Mindanao, miubos sab ang porsyento sa crime clearance efficiency kung napasakaan og kaso ngadto sa 8.56% sa unang quarter. Hinoon, mitaas ang crime solution efficiency gikan 61.36% niadtong 2023. Karong 2024, misaka kini sa 61.52%. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.